Labi na sa mga tag-iya sa yuta. Kay ang ilang yuta, gibaligya og laing tao. May adlaw Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Kumusta ka mong tanan? Kumusta sa mga bag-o na to nga mga followers, mga likers, mga sharers? Gikan sa ato ang nasod nga Pilipinhon ngadto na sa tibuok kalibutan. Ato mga kabayan nga mga OFW, kumusta ka mong tanan? Ako gihapon si Attorney Buen Alguno sa bag-o na to nga Facebook page, Balaod at Batas. Unsa ang balaod? Ano ang batas? Kining ato asab nga programa, inyo kining ma-view sa ato ang YouTube channel. I-search lang sa inyong YouTube account, Attorney Buen Alguno. Oy, sa di pa ta magsugod, shout out daan ni Pradville Shark Rider, ni Ching Manggilimutan Quizon, Jundel Ondalok, og ni Tuni Tagab. Ang uban, ato lang naman namon unya og shout out ha. Paghisgot gihapon ta og yuta. Kini ato ang mga episode sa pagkakaron o nakabantay mo ang mga issue pulos yuta. Ako ning gituyo para madili mabungkag ang ato ang pagsabot kay komplikado gud kayo kining problema sa yuta. Ang uban unya nga mga issue, mga kaso basin sa maabot nga mga episodes. Pero mientras tanto, pukusan nato ni ang problema sa yuta nga daghan pud kayong mga kalibog kalabutan. Karon, kabahin sa naghatag og dakong problema, labi na sa mga tag-iya sa yuta. Kay ang ilang yuta gibaligya og laing tao. Buot ipasabot, dili sila mao'y nagbaligya sa yuta, gibaligya og lain. Karon sa dihang naningil na ang tinuod nga tag-iya sa yuta, ngadtos nagkapalit ang katarungan sa nagpalit nga, uy, ako maninggi palit ning yuta, ikaw di ay mao'y tag-iya aning mao nga yuta. Question. Unsay pangutana nga angay natong tubagon? Mabawi pa ba sa tag-iya ang yuta nga nabaligya na sa laing tao? Kamo, unsay inyong tubag? Mabawi pa ba? Ang tubag depende. Ang atong New Civil Code naghisgot og duha ka mga buyers kung nagpalit sa butang. Ang una, buyer in good faith. Ang ikaduha, buyer in bad faith. Unsa maning buyer in good faith? Sa sinugdanan sa transaksyon, sa sinugdanan sa panagsabot, kining buyer in good faith, wa gyud siya'y kalibutan, wa siya mahibaw, wa siya'y kabangkagan, wa'y nakapahibaw niya nga ang yuta di ay nga iyahang napalit, gipanag-iya og lain, og ang nagbaligya niya dili mao ang tinuod nga tag-iya. Siya giilah sa ato ang balaod nga buyer in good faith. Pananglitan, dunay nipalit og yuta. Ang namaligya naka-present og sakto nga mga dokumento, ni present og titulo, pero ang titulo piki.
ni present of tax declaration. Ang tax declaration, piki siya. Ang subdivision plan, piki gyapon. Tanan nga mga dokumento, piki. Pero, nisalig ang buyer sa mga dokumento nga iya nakita. Huwag siya nagdahong nga piki dito mga dokumento ha. Yang gisusi ngadto sa mga tao nga nagpuyo sa yuta, wa po sila kasayuran kayo kung kinsay tag-iya yuta, kay tagsaramang kunong tag-iya mo pakita din ha. Or dili sila sigurado kung kinsa tag-iya bas yuta. Now, sa pagtuo sa buyer, kadtong iya gikatransaksyon, maog yun to ang tag-iyas yuta, o kadtong tanan nga mga dokumento nga iya nakita, mauto nga mga dokumento sa iyang hunahuna nga ebidensya nga ang yuta way sabud, way sami, way trampas. Iya napalit ang yuta. Nakabayad siya sa kinatibuk-an nga presyo. Siya giila sa balaod nga buyer in good faith. Question. Pangutana, mabawi ba sa tag-iya sa yuta ang mao nga butang gikan sa buyer in good faith? Mabawi pa ba? Ang tubag, dili na. Uy, dili na. Maunay subay sa atong balaod ug mao po na desisyonan sa ato ang pinagkataas nga hukmanan, ang Supreme Court. Kaya nakapalit buyer in good faith. Usa naman lang di ay remedyo sa tag-iya sa yuta nga dili naman niya mabawi ang yuta ag ibaligya og lain. Dili naman niya mabawi ba sa nakapalit. Kadtong itawag og buyer in good faith. Ang iyang remedyo na lang nga mo file siya og kaso batok adtong illegal nga namaligya sa iyang yuta. Mo file siya ba karon og estafa? Mo file ba siya og damages og uban pang remedy sa balaod? Ug iyang i-estafa, kaso kriminal na, doon na naibugti nga priso plus danyos. Pwede sa og damages ang iyahang i-file nga kaso, mag-refund siya sa values yuta o sa tanan niya mga nagasto. Mao na gitawag og damages. Ug iyang i-estafa, criminal case man kana. Risgo nga mapriso kadtong illegal nga namaligya sa iyang yuta. Mao tong scammer. Kaya nang limbong man, kada kaning estafa, ang lahi nga tawag ana swindling. Sa nato pa ilad. Mao na makadungog mo og estapador kanang tawhana. Ang kaso pwede estafa o damages. Ug uban pa mga remedyo sa balaod. Pero kung iya pa bang mabawi ang iyang yuta gikan sa buyer in good faith, dili na. Ug iyahan ang testingan, ug bawi adto lagi sila sa korte anak mag-abot. O presentar na og tagatagsa ka mga ebidensya. Ikaduha nga buyer in bad faith. O sa may buot ipasabot, buyer in bad faith. Buyer in bad faith. Sa pagsugod sa transaksyon, sa pagpalit sa yuta, nahibaw na daan ang buyer na dili iya o dili sa nagbaligya ang yuta. Na nakahunghong niya nga, bro, palit ka ng yuta ka, lahi matagiya na. Pero ni sugal yun ang buyer. Bisa pa man o nahibaw ang buyer
nga piki ra ang mga dokumento ang gida sa seller, di sugal gyapon siya, iyang gipalit kay interesado kay siya sa yuta. Buyer in bad faith siya. Or, sa dihang nagsugod ang transaksyon, nanawag baron niya ang tinuod nga tag-iya sa yuta nga, Sir, ikaw palit sa yuta, ako ang ang yuta. Yawa siya ni patuo, iyang yung gipalit. Buyer in bad faith siya. Question, mauli pa ba o mabawi pa ba sa tag-iya sa yuta ang iyang yuta o gibaligya naglain ngadto sa buyer in bad faith? Ang tubag, uwi. Pwede niyang bawion plus the news. Pwede sa tiyang pasakaan og kaso kadto na maligyas yuta nga dili iya. Bawal gyapon kaso ha. Pwede estafa o damages. O niya sa habig sa nagpalit. Risgo ba yan na kay og ibaw-an nga kakonsabo ra sila atong scammer? Pwede sab nga ma-charge siya estafa pero kinahanglan doon na ebidensya gid nga magpamatuod nga doon na sila connivance o doon na sila panagsabot para mabaligya ang yuta although ang tag-iya wa mo uyon sa transaksyon. So kana maoy subay sa balaod. So matutal. Summary sa ato na hisgutan karon. Mabawi pa ba sa tag-iya sa yuta ang mao nga butang kung nabaligya na ngadto sa laing tao? Ang tubag depende. Kung buyer in good faith ang nakapalit o sa pagsugod sa transaksyon hangtod na human ang palit wa ginahibaw-an ang buyer nga lahi niya ang tag-iya sa yuta, suri na lang. Kaya ang tag-iya sa yuta dili na gyud makabawi sa mga yuta, ang iyahan na lang remedyo sa balaod. Mga siya og danyos o pasakaan niya og kaso kadtong illegal nga namaligya sa iyang yuta. Kung ang yuta na palit sa buyer in bad faith, nag-ingon sa balaod o pwede pang mabawi sa tag-iya ang yuta. Plus, mangayo og danyos o kaso pag yung kriminal gikan adtong namaligya sa yuta o sa nagpalit sa yuta nga mao ang buyer in bad faith. So kana lang una mga katisunan, salamat kay sa papatalinghog niyo sa atong programa karon. Sa di pa tamo tapos, shout out ko sa nagtukang Lindoy Inula, Tisoy o Tisay, si Bibi Shen Builes, Fi Coronado o si Lolita Bibilone. Okay, hangtod sa sunod po na sa mga kasama, mga kaigsunan, salamat kayo, i-like, i-share, i-follow ninyo ang ato ang Facebook page, Balaod at Batas. Sundin po ninyo, kini mao nga video sa ato ang YouTube channel, Attorney Buen Alguno. Himayaw ng Ginoo, maayong adlaw Pilipinas!